Hi guys, may hapon. So manghipos na ta guys kay mahuman mi karon og pabiling. Magbatsi na dahil mi. So panghiposo na ni nato itong mga dala kay aron pag nanay sakyanan, di na maghulat-hulat. Di na maghulat-hulat ang sakyanan guys. Kay maulaw ta sa driver nga maghulat. May nang paghuman og biling, makakuha na dahil mi, makalakaw na dahil mi kay sure ko ang driver na nato karon kay alasahin ko daw ito magikan napkin. Kana mong pasyente diha nga abay nag-anak na kapasa kuan mukaan pa man kasayno niya na lang ning plato. Panyapono na mo na si Saysay guys kay usa na ba oras makabot dito. So giready na lang dana mo ang gamit, ang basura, pang sulod. Okay. May naglimpyo magawas ta. Kapalit gapon og ahat sa payong kay nagawas minililid. Magkusog ka sa uwan. Makapalit ni kalit payong. Pag-adto dan may karne to sa ubos kay magkuan sa biling. Pabiling na dahil mi. Kaya naman mi sa port floor. Namin sa port floor. Sayda. Naamin ni Saysay sa port floor. Hindi mo kalito ka. Hindi, among baby din. Maing tulog sa among baby guys. Kanay mong mga gamit, ready na ni siya. Karon pa na yata ilong na ayang. Unsa nga oras na gihatag karon na? Oh. Kana kay gihatag na nila, painom nila. Tagay tubig. Ako diya pa siya. Ito luya kay uli na rabat ah. Chilas off. Tagay tubig. Pag-snack na yun, ay pagkaon-kaon diya, pagkaon-kaon na yun. Siguro may pansa to. Ito sa naman. Lanar sa bukan. Isa pa na itong sure pa no, na may jacket bitaw nila. Shirt pan, pajama day. Pajama. Yan sana kita. Layas ami. Palit sa tanan sa kuan. Pajama. Ay, pajama ni Jazz. Pwede naman siya ni Jazz kaya ron dilitog na yung pilog niya magbiyahe. Isapaw na lang din niya ang pajama niya. Sa wakas guys, makauli na yun kami. Alas 5 na wa pa. Abre na ang office karon. Alas 5 na. Dani may agi. Nanas sila ni Bintoy og na Raymond daw na naamong sakyanan. Pero wala kami na process ang kami. Dito rin. Wala na duty si Tito. Nya. Pag kuan man ni hapon na lang din una kay ang driver sayo sila nag-anha. Dili, ang restaurant din ay kumulang. Hanapon guys. Hello. Lo kami na kuan sa biling. Excited sila. Nana si Mundo dako. Alcohol on, pag-alcohol on. Alcohol to. Pero, ito. Alcohol to. Para makahilam ka sa bibi. Si Mundo nga gamay. Ano ka lang, valid ID. Ano mo dalaga? Kalaka mo na ulit tao. May hapon mi guys. Igutom na sila na guys. Kagigutom si Bintoy. Kung ko na valid ID. Diploma. Original na birth
Manang requirements sa sundalo? May exam. Original nga bird. May exam pa? Original nga bird. Ako, Pulman to 7. 1, 3, Kung mag-request, kung mong ka Pulman to 7, mag-request pa. Mga week pa na yung mabot. Aman mag-request sab ka? Up ka, kaysa up ka ba na. Ay, ikaw, nanay mo. Kung ako ni Ma'am Magsin, kaya dili man si Ma'am Magsin nila, si Ma'am Amot, siya naman sa senyora nila. Litsin nila. Dili, Ma'am Magsin. Dili, lagi. Ay, katunta ka kamigin. Oo, kato. Ma'am Magsin ako, tryan ko ni Ma'am Magsin. So guys, nagkaon ni guys. Ayun. Tutap na. Yun to. Dito ba ta? Ay, po sa lang din. Naka? Ito tambo na rin, tambo. Yung bill. Lukwa naman siya. Ibiyo po. Yung Grabe kahangin na. hangin sa Dito sa exit.
Nahawa na may panihapon guys, ipapanihapon na mo ang driver ug ang iyang asawa. Daw kami nang hapon pud mi kay gutom naman. Na city na wala pa na. Wala pa na human og kuan na city na. O pa na ko ang billing. O pa mi nakapabiling guys alas city na ingon kay alas 6. Ya karon alas city na wala pa. So ginadaan na mo silang panihapon. Pero si Saysay nagkaon na among gi orderan otro. The baby is going to make Wala kulangan man din ni siya. Kulangan man din eh. Hoy manoy kulangan lagi. sagad daw ko dito ang view. Yapon sa mo. Mayapon na oh. Uli na mi guys. Si Saysay to sa Frankfurt. Ilan yun na po natin? Ha? Ilan yun na po 26. Tulan tayo 4 gani. Ulay pinil. Ay, nakaber na sa pinilta. Ingon kay walay pilhat kay Sabado. Kaot iko na. Di man lang nila maamoy. Nakuha na ba na process? Ay, kana process naman to daan no. Mao di ay. Hait ra mo nag-ipo. Lagi kana process lagi siya daan kahapon. Abot na mi diri lalilin guys. Ana ang bibi oh. Dibo-dibo lang bibi. Nang pula-pula pang aping-aping. Ay, pagkisa ito eh. Ay, pagkisae ha. Ay, gipusil. Tabi. Agoy. Nga. Nagkape pa si mama. Nag-inom pa sa gatas. Nag-inom pa si mama sa gatas ha. Nag-inom pa si mother sa gatas ha. Pangas sa mikarong taon ni Doy guys. Gabi na, mga alaw na. Alaw na. Alas 10 na lang no. Alas 11 di ay. Pangas ni karon. Hala, nang mataha ang bibi oh. Hello bibi. Nang mataha mong bibi ba? Uli na nanay ha. Uli na nanay ha. Oh, wala na kay Fiber. Wala na yun. Uli na si nanay ha. Ha. Bili na ka din niya. Uli na si nanay? Ha? Hoy, at silipan ba o? Nagkakaw na naman. Hi guys, good morning. Nanata sa bukid guys. Magtikaw-tikaw. Ito nagibok akong kwan. Akong dyan pipino. Madaot siya ba eh. Anak ka sa bukid guys. Maglaraw-laraw. Gabi namin nakauli. Mga nakaabot ni ilalilin. Mga alas 10:30 siguro to. Or mga kuan niya. Nakauli mi din mga balay. Alas 12 na. Kasi doy nag-shot-shot pa si Raymond. Sayo na nga mo mga experience ni Lilin dito sa pag-anak ni Saysay guys no. Grabe. Okay. Nagtuo man mi nga kuan. Unong pakabuan yang tiyan. Nagadto taon mi sa ospital nga walay pangandam, walay dala mga sininas gamit sa bata. Nya.
kuan yun kanang dyan kuan yun kas nga tanan kay dito na ko namalit nami sa mga gamit sa bata dito kay wagi diha andam kay 6 months pa so kuan kaayo kay nakuan kay sililin sa bayro nun abi man na mo og kuan kanang gamay ra mong bayro nun kay normal ra man yung anak amo ging expected to mga 25 ra kay normal yung pag-anak murag na shock sililin sa bayro nun nakatako pero okay lang laban lang kay nana naman gid na wag yapon mi nagmahay sa ospital nga mong giduulan kay giatiman mi tarong dito sa emergency atong Huwebes naguban mi ni Lilin pag prenatal pa-record pantaton din ang ultrasound na dito sa emergency wa may gikuan dito kay daghang kay requirements dili mo dawaton dinhi og wala mo ikuan mother class di mo dawaton dinhi og dili ni makompleto inyong mga requirements di mo dawaton ni doktor dinhi og dili mo makuan ngutong ginan ako si Lilin nga dito ta sa sanitarium kanang sanitarium hospital guys Adventista ang kuan ana kaya private na siya nga Adventista ang mga kuan ana hasta ang tagiya mga staff mga doktor ana mga Adventist na ko nga dito tapaingon sa sanitarium Lin motong dito may nagpa-ultrasound sa sanitarium og si Saysay raman nagyan ka istorya sa doktor so wala mi nakakuan kung unsa ang kuan sa ultrasound resulta na may gani kay kuan gisend ni Lilin dito ni Ate California gipabasa niya dito na mag-ingon mo lagi ang ingon ni Ate California nga karon na Danilin kay iyang tiyan ay kana ang iyang kuan sa iyang ultrasound 9 months na iyang tiyan imotong si Lilin taon loy kayo nagbuntag taon siya way tulog na nanawag din siya na ako dinhi mga alas 4 ay primero ay dalang gabi nagchat siya nang muni ang gichat ni Ate California na muna ni ko nga na mangandam kita kabas hindi pa magkatapusan mo anak na mutong tinga naman lang ko pag inikadlaon guys kay nanawag nya naparong ra di tanaw ko sa chat kay nag-message di sa una na siya nagtawag na tanaw ko sa chat niya ingon man nga nang ali na din hinang kay si Saysay mga nakay na hoy namo tong gitawagan ako pagtawag na ko sa iya siya busy unsa yung pagkuri-kuri si Bintoy nay ali na din hinay kay sakit na kayong tiyan ni Ate nay na lain lagi ning kuri-kuri pasad ta kay pagbakod na ako nag-CR pa din ko nang hilamos nag-ilis niya agkalangan biya gyapon abi nimo guys nagadto ko kingoog wala gi ko dala tapot lawas ra na ako man tada to nga pag ma-plaster na si Lilin ay si Saysay mauli na din ko ay gumas si Lilin nga tabangis ako din hinang ubalis ako din hinang ay nasa pag-uli ikaw na mo gusto uton Lin isa magpalit na lang ta mo to nakapalit kog sinina doa ka sinina og short pan na bahala ko laba-laba total kanang di man perminte di man permi guys so muto nga nakuan kanang ana nagid ko naguli nga makuan na sila okay na gyud namutong dugay kami nakakuan kay dugay girilis ang billing sa bata dugay na process sus pag nakuan na dito na na-shock good Miss Bayro nun may gani lagi kay naa si Janice nakuan pod og tako kay among pagpasalamat gid sa Ginoo nga bisan tuod si Saysay nga walay mga kuan bitaw walay exercise walay kuan
Dako kay mong pagpasalamat nga dali ra gid kayo yang pag-anak. Sa truck pa lang gyud agyon lagi sililin wa kita nag-video nang pagikan nato. Iko nga wala na namo wala na gid mi nakahuna-huna nga mag-video mi nga napa sa ilang balay. Wala na mi nahuna-huna kay amon hunan ang taranta na kay uy Ginoo ko nga wa naman agadaot na magid yang naong ni Cyril. Iko na anak na gid ni karon nya. Wala mi nakahuna-huna ba nga unsa imong buhaton unsa imong kuan ang amo ato nga madala malaka makalakaw mi diretso. Nya napami sa sakyanan unsa among sakyan nga sakyanan makakuan gid mo kung unsa ka sakyanan among isakyan guys kay ang among sakyanan bitaw nga gisakyan pa sa ospital kuan kargahanan sa kopras kargahanan sa milon kargahanan sa mga sa unsa bunggo nga among isakyan asi say dito sa Pronset gibutang kay magugdo man og dito sa gawas ko ang problema nato na kung magulan pero may gani sa to kay gikaluyan gid mi sa Ginoo gyud dako gid kay among pagpasalamat sa Ginoo nga gikaluyan gid min niya giubanan gid min niya hantod gid sa among pagkuan napag-abot dito na sa kuan dito na sa kuan ospital pag-abot na dito na kay gidritso emergency man gidritso ay sa sugay pang kuan sa mga kuan nurse nga amang record ani amang kuan ani ma'am na wag gini na mo ni balaan ma'am nga kuan muni tapos may ngani kay ang nurse kay okay ra na ingon dahil nga amang sininalan ni sa bata napag-abot na mo pagkawas na ko sa sakyanan nagdiretso din ko dito sa merkado ayaw masililin ato ka sa Mercury rang kay basig na dito na maligya ato ko Mercury wa may ori nagbaligya Mercury sa mga sinina ato ko Ross Pharmacy wa gyapon asa ko nagpaingon dito ko sa kanang mga kuan may mga sidewalk ba sa merkado dito ko dapit nagkuan na may gani kay na mga kanang mga musliman dito pero isa pa kabuk ang nag-abre nagkuan pagig ko na nag-abre tuod pero ang baligya sinina rapod sa bata ang katong ikot-ikot walay mga guantes walay mga kuan pajama sinina ra gyud adto na sa Guritos Pikas tapos di gid sayon guys mo pagi ko nakakuan nga di gid sayon gid nga magtago-tago gid ay ning mga kuan nga mabuntis Ginoo ko kay di man ginato hibalaan nga mo anak man gyud ay kay katuyan si Say gid nag-speak gid mi nga 6 months pa 6 months mag 7 months karong 20 kay yang saba na mo June 20 nawala yung dugo tina-expect gid mi nga kini mga March April ana mga kuan sino ko ni buto man hinuon siya pinakalit na pinakurat di ay mato pa ni Ate G pinakurat na muna karon nakuratan sad mi sa iyang billing gamay ra man ang kaltas sa PhilHealth more 9,000 raman na natagaktak gid hapon ang 26 nililim Ginoo ko pero okay lang kay kuan na kuanan mi salamat yapon mi ni Tita Janice nga na Asia iya mingi rescue nalukat mi kay kung dili mi makagawas nadto dahil nga tay nadto nga gabion na mag-additional naman putog bayad mutong ang pasalamat gid ko nga sa Bernice na human ginakog lakaw ang mga papel tanan bisan tudog nagbalik-balik ko kapila ko balik sa PhilHealth katulo ko balik sa PhilHealth katulo ko balik sa LCR dito pagparehistro nga ako gid nga mahuman gid na mahuman ang mga papel kay nakakuan ko Sabado bi din pagkaugma na unsa man paglihok sirado man ang PhilHealth sirado ang kuan LCR kay Sabado man di to malihok di man gid to makagawas ang bata di man gid may makagawas di samutan mi kadako sa bayro nun Ginoo ko naluoy ko nililin gahapon pagtan-aw agyon lagi ko nga ako ay katabang ni Mulin ang pagkuan ra gyud kay wa gid ko'y kwarta bisan piso gyud ni ang ako kay katabang nimo ang pagkuan na lang yun bahalag sugon ko nimo bisan asa okay kas nga tanan sa ako pero kwarta wa gyud tadani na pag yung ko nga ako lagi sanginan ko nga wa man gid ha yun ko pag magkuan kag kuan na motong may gani sa Janice lagi kay naasad lagi kay kung wala sad na ay magbaligya og kuan may gani lagi sad kay na si Janice
Ako sa kiyang pasalamat ni Janice Ginoo ko. Agud. Gid sayon gid ay guys. Gid sayon. Di sayon ang pinakurat. Mga tanan mi nangakurat. Nangakurat ming tanan. Pero okay ra kay kuan kayo gyapon nga blessing dako kay nga blessing sa among pamilya nga nag-abot nga enjoy kas ay kanang lipay kas nga tanan ang mga nangabilin nga mutan-aw sa bata wa na kakatulog yapon pag-apil karon magsayo to ilalilin daghan tog bisita karon dito ilalilin guys kasi mama kagabi iras mama gusto katugbungon pero kay way ag sakyan karon na di na to makakuan siguro madton sa ko karon dito ila ni mama kay wala na ako nakuha sa mimi gabi kay gabi na ba mi nakapangas niya tulog na pud to alas 2 hapit na lagi mi alas 12 gabi ay naka alas 12 yan gabi doy nakapangas gabi mga alas 12 na gyud daghan gyud kay salamat Ate J sa imong pagsuporta namo kato ami dito sa kuan imo ming gikuanan ako kay tabang Ate J ang imong gikuan sa amoa daghan kay salamat gyud Ate J sa imong gipang kuan sa amoa magitan among nangagamit-gamit dito daghan kay salamat kay Ginoo ko di gid sayon nga makuratan ta kay lisod na kung inani nga sitwasyon nga makurat lang tag pinakalit makurat tag pinakalit guys agud leksyon na gid ni leksyon Madto kila ni mother karon guys.